Na ano pinag-comment oh. Nanambok lalaki ka. Buang ka? Buang ka? Buang ka? Ha? Gusto ka makabalo nga nanambok ko? Kana bitok yung sige post sa Facebook ba? Ha? Gusto ka makabalo? Kana bitok mag-post mo. Nagkaon na ng gwapo rin. Uy, gwapo. Nagkaon na ka? Kinsa di manambok ka na? Ha? Di manambok ka na? Usahay bitaw? Mo pa pagkuman akong kaon? Gipos na akong plato? Kung ano pa na akong balik, ipagkaan ako sa Facebook. Makabasa na po post. Nagkaon na ng gwapo rin. Tapos karon, ingon mo ano ng buko? Mga tanang mga ng buko. Lagi kakapiktuhan ba? Munang kamo bitaw mga gwapo rin. I-share ni ninyo. Para maundang ng sige post nila. Nagkaon na ng gwapo rin. Unsa ng gwapo rin? Nagkaon na. Hoy gwapo, nagkaon na ka? Ha? Munang naman makita karon mga niwang gwapo ba? Nakita nyo karon, matambok na yung tao ng mga gwapo karon. Inanambok naman, sige mo gimal. Ha? Tarong mo ba? His name is John C. Otro pa gani, pakita kunin yung post anak. Hoy gwapo na nga, una ba mo? Nagwapo, hoy gwapo, nagkaon na ka? Or kaya bitaw inyong remind ito sa post nga. Nagkaon na ng gwapo rin. Otro lang.